Gipang tunulan og farm inputs ug materials sa Office of the Provincial Agriculturist ang mga certified organic farmers sa Cotabato Province. Subay sa report, anaa sa kapin 1.1 million pesos ang kantidad sa gipang apod-apod ngadto sa mga benepisyaryong mag-uuma sa probinsya nga gipunduhan ubos sa Provincial Organic Agriculture Program. Ang gipanghatag sa OPAG gilangkuban sa organic pesticide, fungicide, crop vaccine, biosolution with catalyst, nitrovam, certified organic compost, rice hull, chicken dung, coco peat, banana bagging cellophane, plastic pail, agua feeds, rice bran, fish meal, tea seed powder, bioinsecticide ug humus. Ang distribution gipangunahan sa sangguniang Panlalawigan Committee on Agriculture and Food Chair ug ni 3rd District Board Member Jonathan Tabara nga mitindog isip representante ni Governor Emilu Lala Talinio Mendoza. Tinguha sa probinsyal nga gobyerno nga maduso ang organic farming tungod luwas kini sa bisan unsang makahilo nga kemikal. Gitutukan sa provincial government ang sektor sa agrikultura nga dakong papel sa pagsiguro sa food sufficiency sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.